my love's name. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Rapolo, Kasadpan, kadua nga battle, karong gabi una. Ralph Ace versus Marlo Balls, pagpagado! Yeah! Rapolo, Kasadpan, natakaroon sa Toledo, big shoutout sa atong venue karon. Tabayan, Andix Pizza, shoutout sa Puphilia Clothing, o sa tanan na dire karon, salamat ninyo. DJ for the night, DJ EZQ and DJ Daiho! Yeah, waiter. Sa akong wala, gikan Pasel, make some noise for Ralph Ace! Sa respeto ka na masin, diri walay pangayuay. Hagui imong bahin, makita nimo ang tunay. Wegi paboran ng hangin, bago pa ka udugay. Karnero ug ang kanding, gilahi tungod sa sungay. Mga demonyo ni sarap, dili lang maklaro. Dakong sala ang pagkawak, kapangayog pasaylo. Sinulat ng kalayo, gahulat na kalbaryo. Ari mathagak nga mo ang katong dili maayo. Kami ang bitin nga muhunghung sa inyo ang dalunggan, pero ang tubag na as inyong kamot. Kan ang bunga sa tanom sa sakto og sayo, para sa among kalibutan mas baka makasabot. Ayaw kalagot, nakasuwat sa propesiya para ka masayod. Tinuod na misaya na gani ang mangnaog, tanang piki na propeta nga nang abot mabulabog. Ipaskuy, Lucas. Sound to! Gikan San Juan, Toledo! Make some noise for Marlo Balls! Sa kinabuhi, permanente na ang pagsulay. Depende sa diskarte ug sa imong pagsakay sa problema. Dapat nga kanunay mo abante. Maunay simbolo sa paggalig-on matag biyahe. Ang mga kaguol dapat bulihan nagkatawa. Dasig lang perminti dunay daghan nga pag-asa. Di dapat mahiubos kung kawadon maimuha. Kay mapupo ang tanom mo, balik ran na og pamunga. Ang mga kagustuhan dapat na baning kamutan. Di na nimo makuhag, di na nimo haguan. Dapat nga mugahin ka og kusog para makuha sa puhon. Kay di ka makaani ug wala ay lihok ko sa kalisod. Sa kinabuhi dapat atubangon, kay pwede mahimo og adunahan ang kawadon. Sa pag-atubang sa problema diha ta makagawas. Ayaw kawala sa pagsalig na Ginoo sa taas. DMBS, Asian Boys, Toledo Creep, Dominate Mafias, Lahos. Wala sila nagkwintos. Gipili ni Ralph, una siya, okay ra ni Marlo Balls. Yan, Jayon to, minata, first round! Ralph Ace, let's go! Yeah! Dini ka piyong, pisa kung saon. Huwag lang yung storya, pero lokoy na itanawon. It's good to be back again. Kinsa kita Spider-Man Homecoming. Pero gutom panis kaka na pinakabuwan ng ipalaming. Ako ang halimaw na mukawas og mingon sila krilis na kraken og salamat Leo Tata sa gianda ninyo nga ramen. Sir, what lain? Kuya man ima alanganin ay kalain pwede mo nang pag-extra rice. Zen? Kay murag wala man ni mahimo sa iyo sa lahog na hangul. Kung mauran niyang paon, kaon, astang kapasul. Sa astang kapasul, Lord, di mo sa liga. Dol, itong pagtira. Hutbot lang mo sa kaadlaw, murag Lord, di mo nga giga. Kay puta ako ang awayon, damayon, at tayon na nagtambang ni mong padayon. Ako naging duwa to ng kahon nga akong tadon sa kamatayon, pero sa kuminad akong rason karon sa pagbangon. Kay bisag ikapila pa ko immortal bay. Sarap na ako immortal life. Di ko ninyo ma-delete. Mura akong important file. Kayo sanis pinaka-fighter. Diri sa Lapulo. Pagkauson ko ni Balay, sir. Pinakagisa magsud sa kuto. Kaya murag sniper, sigurado kang maulo. Maong ako na lighter sa Malburo. Kipa, maubos na ka Toledo kay dope na. Ipahirap ko ingo, joke ra. Nako, di ni ka choke bra. Di ko di mo magupa, bisan pag smoke ka.
Smoker ang puta. Siyempre, all relate. No debate. Smoker ka, ha? Pisa ko, smoke grenade. Dawatang sakit na kamatuuran na mura og toothpick kay. Dawatang sakit na kamatuuran na mura og toothpick kay ug mag-angles ka bayan sa EMF. Klaro kinasuya. Unsa ko, shows display. Kalisuod ko sa duwa, so dapat wise sa kadatagak. Delikado daw kay mga plano, murag spy na nga gataptap, pero style ni mo kay palpak. Sa'yo mga bay, mong giransak. Di ni ka dakok-dakok bay, basta bright na ang katransak. Roy, yan mo. Ingoy. Batang rod manog, shout out dahil sa tanamaw ka, shout out. O, ano ba mga niyagi yung try out? Ito ba sa niya kamera? Inana ang naong kaluoy yung dili mo ko back out. Animal. Kaya tako pa yung dili ba ko mo gipaduaw? Karon kipaw na ka kung sa klase nga Ginoo imong gipukaw. Leo. Pitagaan man ko nimong sigarilyo. Giapil na to nimo ang MP ni Chito para madungan ako silang paunda nga mura mo bisyo. Tuwasan berapa Tina? Sige. Ga. Unang birana ko sa pulo. Walay masayang kada sumbag. Dili undangan og kinumo hangtod ang naong ani mabungkag pagkag Morales ni ron nga bangga. Murag boxing lang na tema. Pwede ra sad isamas UFC. Kay tuguan ni ron sa liga mao ngayaw pagsaligsa. Pagpaguyod hoy agaw, nagmura kag apura sa respeto kay nagpakuyog suha ka tao. Kay pilit ni kang Chito. Og sa fans ka ni Tite, sa sobrang kapilit ni mos fans ni Chito na alaanon kag kike sige patuyang pagpaagak. Kaya sa pastilan, kung nagdahog kag maanindot, ilusyon ra na tanan batig tungog kang mo asinso. Kung gani matagamtaman nagmura sa nuon kag kang bangkay ilakan kita pangan. Kailangan kita pangan kilayor tas tinuod. Nagsugod ko nga nagkamang. Di ko matingaw na yung mobilib. Kaya ko mangita o katabang. Kaya nagmabilib bata sa nimbuang. Abig siya wala katubo. Kung moingon kong maumao mo trapi sa mga tao kasabot na sa punto. Kaya mo ning pirme mga akbayan. O di mga akbay. Kaya mo na nag-meme sa Facebook katong kabakyo ginagmay. Kaya klaro mga ayaw na sige gag. Lolo, Brad. Kung ganahan ka mo tubo katulog, kundi ka na akong sumbag, kinagyabag na sa timbuang, mau nasaag sa Toledo, kinayabag na nis kabuang, diha nawili si amigo, or mayabag nis kabuang, ug sa akong kasalbahis, kay mayabag ni rumbuang, murag birtas kay MGS, kay nako ka maalarma. Nga mura ba og sensor? So nga sabog kang mo gawas. Nga mura og Repsol. Ikaw makapangyawa. Lagubo ka sa kong bestol. Dili balikas sa kong ipunto. Kung mubuto ni rong pistol. Kung mubuto ni rong pistol. Andam na ko makigsabay. Huwag sa kutobi mong kaisog. Kung tinuod kang nabatil. Kung tinuod kang nabait. Baliktad batil tinagalog. Aba. Nanaw may ZMF. Laro kayong patagad. Muna yung angle sa mga rapper nga sa kong kamay, wala pa nakadawat. Kayo ubay-ubay na mga legit nga rapperan, ito sa akong abilidad. Imo kinsa? Mamidad? Head jokes pa, so sa imong height, di ka nagsalig. Nahog lang imong gipa, hibaw nila kung kiunsa, magpatumba si Kulayat ni David. Hahay. Waka bitaw. Daghang istorya pero waka bitaw. Ug waka hibaw, ang wakay ikaw. Ayaw na dahil mong kabaw diri sa pulog, wakay lingaw. Kay waka, tilaog sa way amawa ka. Pero ikaw pala ka kaysa mas akong giingon, akong mission, ang mawaka. Na, huy, rapper nga pakarpar, kaas kayo pandar, makabuhat ra ka og bars, kung mapawilding ka og flat bar. Balansiyon na niya nga skate o pag-rap, katakuha na nga skandal, tako ka naging plamo sa agtang, kano ka-practice ka og manual. Kayo rap lang hisgutan, pakit-on di ka ngilngig ga tricks. From boom bap to trap, ang akong hilig nga switch. Pati ganigig tracks niyang ligid kay hilis, ako makabuhat og tracks, so ligid, mangligis. Kaya ko ang the great one.
Murara kag 21 nga nasa room sa grade 1. Mura kinsa basta niya dala-dala na kargada. Shake hand. Ako partida ang gipakita pan ako kay stage 1. Dili magsilbi og debate lang may pagniyon ka ni Leo nga atong duha kay skate lang. Mao na. Kat. Murag chicks nga igat. Sig pasikat sa CNC pop. Sa rati kami tagak sa CNC pop. Pasin sa ilag na ay kid makidnap sa kay ni sa pick up sa may kick nga headbutt. Heartbeat the beatbox ni tagtig map igaklik clack boom clean nga headshot. Kidnap headshot kawatan ko pamalaay nga move. Natural, target ako imong murag balay nga way suit. Kaya kung mga idea, murag apelido ni Andrea. Ang rapulo ang eskwelahan, ako ang gwardiya. Estudyante nga way ID ka. Kung mga suit mo ning skater sa board exam, magbungon di ka sa imong aboard. Kaya bisan toon og tuition aboard, basta may plans, basta may chance imong plans kung ikaw ni mission abort. Kaya wala pa ka nakatunga sa akong naagian. Kung mamamagin ni police sa mga rhymers, ibalik na lang si Asiwan. Type. Tagato, boss. Yo, kayata aning buang. Ako pag skate, di among man hinoon. Di ko mag-ibatil mong skate. Ay, dire na ako na champion. Yo, sa batil ninyo ni Trick, doon ay linyang nitatak. Sa huna-huna ibalik o gapak. Kaya nagpapili nga John Wick. Haron nung kriminal, mao din nagpaaba kas Leon, kaya ang John Wick, nagkapayo tog animal. Pag-aagagnaw sa tinuod lang. O man lang nga nagsugod sa ubos. Mura pag nidiretso ka dato, o man lang niagib ka bus. Hangin di mo speed sa kada rounds, nagpahayahay ning amaw. Mura ba og ceiling fan, kay iguragisabit sa babaw. Iguragisabit sa babay, kayo sa Christmas tree pa ni. Bagay ra kay kapar. Saktong diretso kas taas, kay pandi ko rin ra ka nga star, kay mayroon ka sa panamit. Pero ay bugat nga bara. Mura pag sakto, pagka di ko rin, kay maayo ra ang purma. Maayo ra ang purma. Ano lang pagdahong nga makadaog. Kaya amo na nga na-detect. Kuha ka makahibaw diris Toledo na ami G-Can predict. Nami G-Can predict. Maupauli na lang. O di ka gusto, mabunog din Kaya guba, karon mo gawas nga mura pag gayong sige. Kaya mabildi di karon, ingnon ra kaog, mirise, malipayon ang Toledo. Kung ako'y mo daog, kay mo ni Joyful City. Mo ni Joyful City. Di ba yung anak ka mo daog, crime? Mura magparukyang chito. Para mga one hit combo, kinahanglan pa ka mangupyang chito. Og Leo, pangitag, isog nga butler. Dili ni dapat. Sa Rapulo, ako'y dapat mabutler. Kasi sa butler ko mo dapat. Sa butler ko mo dapat. Hindi ka tirahon og buli. Kaya ilong kuray makasabot. Kaya og tirahon, di kag buli. Manghapdos imong lubot. Saktos timing, ikaw gihanda. Kay lami na po di kaon. Gutom na sad ko ng orasa, kay mo ni oras sa panihapon ako giandam nilang putahe. Pero ako'y balang magpalamon, nasag giandam ni mo putahe, kaya akong kumo ang ipakaon. Yo! Magaling. Di pa kamay. Bisaya tabay. Ni anak kong magaling kay pinupino di kang ihaya sa bay. Lubot. Humaw, di pa ka maayo. Masabtan na ko ni mo kung mudip pa kang maayo. Kay wala ni pulos sa baragi lumus. Mugahira ka nga murag kakagi putos. Akong bahon ng mga atake, wala gi pugos. Nagpakalaong ko sa mamaaging pagpahiyubos. Pero dili sa mother packer battle rap. Pilinghay na kay gamay nga power puff. Kinsa ka si Buttercup. Mao ni ang starter pack sa Thrasher na grapper sa tungkol sa sige tambay sa barber shop.
Kumuha ninyong manok, himuhon ko ni alaking quarantine rapper wak nga mas cancer pagdating sa mga mumble rap. Di ni makasolve kung ako ang puzzle, prado para ma-apply ang imong style sa higher job, pinahanglan pa ka na mag-hustle hard. Shit. Kalit pa nung atbang sa akong pangalan? Nang matagay kanta nga proseso, pero wak ani gamit o gagdanan. Kibaw man siguro ang tanan, nga taas-taas sa gikat-katan, sa tabak ibaw na dekadaan, nga taas at kagtagakan. Of speaking siyang kanta, naslay kanta nga wala bagi pagawas. Na siya'y lyrics nga mas, yawa pa daw siya ni Satanas. Yawa ka ha? Kasi pakita diri yung tunay, kaya yung di ganito klon di ang duha kamot para tubuhan nga sungay. Kay, ganda man nag-board, di man tani game of skate. Kung ang imong gibuhat, i-demonstrate, tala si Marbolson isod sa demonstrate. Hinigo ka na tira, bisag mo piyong straight, igo ang O, bala mo ng straw, ikaw ang lemonade. Kay murag gisaan ta karon, siyempre, gamay di makadayon. Ang igon nga ugat, nagsugod sa gamay, sama sa tanom. Kana pa lang kay paon nakadi ko nimo pwedeng gamayon akong abilidad na kandidad ug mura kog diamond. Kayo sa ko sa manggagahom. Wat pa kasi luti igok pati kang gibadlong. Ang grasya maanaa ka nimo og kung pakanon di kag album. Bahalag di pang stiling utang dun. Gusto ra ko nga kini kay mamatngon nga arapulo di pwede sa gulag pa nga kay manimaho na og aslom. Manimaho na og aslom ay ako ang magiitan nga gisugo bulahan ng mga nito. Wala naman. Anak na iluman basta muagi ang Ginoo. Dasan, mga boss! Yeah. Kinalasan ng abira. Masulit ni Ron Round 3. Sa pagpalit ninyong ticket, literal ka mo karon ang saksi sa pagtapad sa usag-usa. Murabag alas 11. Kay matunga nis pagtunga, murabag takna alas 12. Takna alas 12. Labi kay bukan sa ulo. Para makita ang katag. Kanon ko ning sulo. Wakoy balak manghatag. Panitan ti ka amigo. Bisan pa man og live ni. Kaysa marakas kurnito kay masulit kay Ron 20. Masulit pa Ron 20. Gistalk ti ka sa Facebook. Grabe ka pagkadangan. Giamong panimong tulong ka tao. Para inong nakakagigikanan. Kay nagbayo og EMF. Pero wala dito iyang pangalan. Nagpakana mo sa gwala. Mura kag among silingan. Kay niari ra kag namasin. Tabla ra kag nanagat. Ang gidahom nimong daog. Dili nimo madawat. Kay namasin nga na mabitbit mo ra pag nag-imbestigado. Sobra ka atat makadaog labi tirahag desperado. Tirahag desperado. Kay humok ra kay kado. Dali ra kay kang masalta. Anong nako pa ka ni sukol? Ang nako ka ni sukol. Ug nako karon mabalda. Ug nako karon mabalda. Dili magagahi. Mao na akong pasabot. Kay humok ra kang pagagahi mo ra mag 16 nga balot. Kay dili maniligon. Hina kay ni Panchis. Sobra nimo ka hina, mas hina pa kas manok nga bantris. Masina pa kas manok nga bantris. Kay wa pa kay imong linya way unod. Tablarag bla bla bla. Mura pag i-LX nga na pagka G-Block. Kay wa. Tayo. Apollo, Kasadpan, second battle of the night. Ralph Ace versus Marlo Boss, pagpangado balik. Solid yung battle, wawawa. Judges decision, 5-0, Ralph Ace. Oh, shout out ni Marlo Boss, first niya battle sa Apollo. Judges. Yo, ciao sa mga kapatid. Akong ibase sa limpyo nga performance. So, makita sa battle, round 1, round 3, round 2, round 3, why duda, Ralphis. Wow. Jadi,
round 1 katag ko ko tapos pare silang consistent performance dan round 2 kan kayak round face and round 3 tapi so to round sa tapos Yo, impluman tayo, 60 kayo ba yung ultis, grabe kayo kusog kayo, mas epektibo, mas gani kayo sa dunggan ba, grabe kayo, ari ko ni Roltis. MP3 siya man yung deck, RPM, nagibutan ako si Face, mas consistent, ang rhyme schemes tayo kayo. Yung boards, all 3 rounds akong ihatag ni Face, grabe multis, wordplay, yeah, complexity sa mga rhymes. Ihadyo sa tanan. Gapon sa itong grabe, rough is all 3 rounds.